Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 7, giuluhan og pagtahod diha sa puloy-anan. Ang atong teksto makita sa unang Samuel 2:30. Busa, si Jehova, ang Diyos sa Israel, miingon, ako nag-ingon sa pagkamatuod gayud nga ang imong balay ug ang balay sa imong amahan magalakaw unta sa atubangan nako sa walay katapusan. Apan karon si Jehova nagaingon, ipahalayo kanako kay kanila nga nagapasidungog kanako, ako magapasidungog ug kanila nga nagatamay kanako pagatamayo. Kapag laom, himua ang pagkinabuhi sulod sa panimalay nga sama sa langit. Diha sa panimalay ang pundasyon gimugna alang sa kalambuan sa iglesia. Ang mga impluwensya sulod sa panimalay madala ngadto sa iglesia. Mao nga ang mga kaakuan sa iglesia angay nga magsugod una sa tanan diha sa panimalay. Sila kinsa nagadumala sa ilang mga pamilya sa insakto nga paagi magadala ngadto sa iglesia ug usa ka impluwensya sa kaapsay ug pagkabalaan. Ang mga amahan ug mga inahan kinsa nagahimo sa Dios nga una sa tanang diha sa ilang mga puloy-anan, kinsa nagatudlo sa ilang mga kabataan ng pagkabaton ug kahadlok sa Ginoo, mao ang sinugdanan sa kaalam. Nagahimaya sa Dios at tubangan sa mga manulunda ug atubangan sa katawan. Si Kristo dili usa ka estranghero sulod sa ilang panimalay. Ang iyang ngalan naila sulod sa puloy-anan. Gibalaan o gihimaya. Ang mga manulunda malipay sa mga panimalay. Diin ang Dios nagahari nga labaw ug ang mga kabataan gitudluan sa pagbalaan sa reliyon sa Biblia ug sa ilang magbubuhat. Kini nga ang mga pamilya makahimo sa pag-angkon sa saad kay kanila nagapasidungog. Kanako, ako magapasidungog. Ang balaan nga kahigayunan sa pagkapakig-uban sa Dios nahimong dayag o klaro diha sa pagtanaw sa maymayaong mga butang nagiandam alang ni adtong nahigugma sa Dios ug nagtahod sa iyang mga sugod. Angay nato nga dad-on ang pagtahod diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Daghan kaayo kita og gidala nga mga gagmay ug yano diha sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Ug ang resulta niini mao nga napakyas kita sa pagtan-aw kaniya kinsa dili makita. Sa ingon nga paagi daghang mga panalangin ang nawala kanato diha sa atong reliyosong kasinatian. Kapag laom, ang tinuod nga pagtahod mapadayag pinaagi sa pagtuman. Ang Dios wala nagmando sa dili mahinungdanon ug walay laing pamaagi sa pagpakita sa pagtahod nga mas labing makapahimuot kaniya kung dili pinaagi sa pagtuman sa mga butang nga iyang gisulti. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga among himuon ang pagkinabuhi sulod sa among panimalay nga sama sa langit. Tabangi ang mga amahan ug inahan nga magahimo sa Dios nga una sa tanan diha sa puloy-anan sa ngalan ni Hesus. Amen.